Mag-ask kag question niya, tulo ko kay mong i-answer. Mag-ask kag question niya, tulo ka mo kang imong i-answer. Within 5 seconds. We have prepared lots of clips here. So if dili kay ka maka-answer, so ibutang ang clip anywhere sa imong face. Okay? Sige. So, here's the start of the game. Sample. 1, 2, 3. Name 5 seconds. 3 countries. 1, Philippines. 2, 3. Japan, Korea. So, ingon ato ta siya guys ha. So, pinaspasay siya with 5 seconds. In 5 seconds. Okay. So, the game starts now. Una ka MJ, ask na ko sa kakay. Ask siya nimo. So, rotation guys. MJ towards me. Mimi Buki towards kakay. Kakay towards Michael. Okay, go. Okay, ikaw. 5 kabaho ni mo. 1. Dunggan! Ilong! Dunggan! Dunggan! Ba? Dunggan! Unsa na common ng mga baho? Il! Il! Di mo ko buti. Sige. 25. Go. Iki-ask niya doon. Iki-ask niya. Iki-ask niya. Paano rotation man? Ano sa man ako ikuan? Kailangan na. Mag-listen siya itong pagpa. Tabangi ko. Pwede rin naman siya tabaho. Tabangi. Uy, buniri mo or di? Tulo ka po. Ginami ko na ang question pa. Dito na ko edit. Tulo ka balibuon nga parts yung lawas. Ilok! Buto! Legs! Sa buto. Ay, manolo. Okay, correct. Okay, struck. Strike. Strike 1. Go. Yaka ka. Basta ako lagi. Ikaw lang. Ready? 1. Okay, go. Kapila ka munod brush lang sa. Kapila ka munod brush lang sa kasi mana. Go, Mr. Colgate. Go. Ang siya mong pinaka-ganahan ni Mami. 1, Ayun o. Sabaan. Sige, Facebook. Oh my God. Puti lang, Big. Sakit ina. Sige. Ayun, gadapit to. Kay sakit man na. Ano yung diri ko English? Kaya tayo. Kailangan ko tumas. Tulo ka lagong nga parts yung lawas. 1, Ilok, 2, kigol, 3, tiil. 4. Abot. Sa imong trabaho. Naguling. Ganun siya mingon kog lingo. Yes! Come on, ako good! Ako gina kitabunan. Unsa man imong last gift tanaw na sa liga? 1, 2, Chloe! 3, Kanang 4, King Time! Itiwon. Ito yun din. Duhara. Nagkay kong tulo ka pa nga sa mga ex. 1, Leandra, Jessa, 4, Thea. 5. It's a lesbian.
Anong love ni May Mumbana? One. One. Because he's caring, he's sweet, and he's loving. Give me 3 titles of a song. 1, 2. All of me, all for you. 4. One for all. All for one. Walay all for one for all. Uy, so, tulo na kapuo. Sakot man yun. Stay. Kaya na pwede ka na lose. Kita mo. Cancer, maka-cancer man eh. Sige. Makawa ba ni migraine? Oh, makasamot na yung migraine. Tape. Nagkaya kung tulog ka brand sa sakyanan. Toyota, Mitsubishi, Honda. Kung sa may mga line-line sa puto. Full 1, gas. 2, 3, 4. Saan na yung inapoy? Full Five. gas. Kuya Mad, kuto. Lugay ka eh. Ha? Tulog ka airline. Cebu Pacific, Asia Pacific, Four. Zest Air. Asia Pacific. Okay, go. Give 3 presidents of the Philippines. 5, 4, 3. Give 3 brands of ball pens. 2, Pilot, G-Tech, 3, 4, Panda. 5. Tulog ka brand sa brief. 5, Carter, 3, Nike. 1. Joy? Sabon man. Tulog ka breed sa Iro. 5, 4. 3, 2, 1. Kinsay mong di ganahan ng friend. 1, 1, 2, 3, 4. I love them all! A few moments later. That's a curse. Next level na dili ah. Sunod sa tonsil. Okay. Ask me why. Tulog ka parts sa mata. 5. People iris lens. Retina. Latina. Retina. Retina. Sa dyan ko ba? What's it ka ba? Lens, ito mo lang. Sabi tayo lens. So, ito ba ito lens? Ay, ikaw na. Okay. Give 3 parts of a plant. 1, 2, 3, Roots. 4, 5. Stem. The buang ka. 3 kinds of fruit. 1, Jackfruit, manga, apple. 4. Sige na rin ito eh. Wait, ha? 3 brands of aircon. 1, 2, Toyota, 3. Mitsubishi. Aircon! Halabishi! Christian songs, kung nagawaan. 1, Asa sa ano eh. 3, As the deer, pantin pa. 5. Book sa Bible. 1, 2, 3, 4, 5. Jeremiah, Jerusalem. Ikaw na? Ako yung mga Ako mo. Ako, sige, ako rin ako. Nalagay mo yan sa akong tonsil. Tulo ka ingredients sa Coke. 5. Sodium chloride, Zonrox, suka. Hindi mo ka alcohol. Tonsil. Ano to? Okay, kasakit. Puti. Ikaw ano puti, muna ko nag-suicide. Okay, buri. Kung si mga pangan si Mang Luka sa una. Brands of clothes. 1, H&M, Mango, 3, Terranova. 4. So yun. Ay, dito na kita. Walang lang tanong sa... Parang yung gidingdi. Feel lang ba na with dextrose ka mo? Init ka ako malugan.
Give 3 biodegradable ways. One. Malata, di malata ako. So, okay guys. So, here's our faces. Muramig. Nanginit na ang mga naong sa kasakit aning mga clip. Kaya wami mabuhat. So, yes. Ang pildi. Kitang tanan. Kitang tanan, may daog. Pildi ming tanan, way daog. So, amo ora masulti guys. Kay pag-amping mulira. Kay dili sayon ang panahon karon. Og, stay home for you and for your family. So, stay healthy, pray to God, and enjoy while you're at home. Exercise, read lots of books, do anything what you want to do. And I hope everyone's okay in their houses, you're together with your families. Don't forget to pray. Naara jud ang Ginoo nato. So, dili na nako patason guys ha, kay murag sakit na kayo ang mga clip nga nagka-clip sa mga now. And guys, don't forget to subscribe to my channel, Mini Buki.